Pagdali ba, alcohol ba? Katon na kayo. Oo, yun ding bulaka, yun di. Perting mga... mao ni. Mao yun ding bulaka ni. Oh? Mao yun. Tula, uy. Katol, kakatol. Uy. Tula, uy. Ay, kakatol, gibang! Katol kayo! Dali ko alcohol din na, be! Hare! Alcohol ba? Katol. Ay, kakatol. Pagdali ba, alcohol ba? Katol na kayo! Gibang! Alcohol ba, alcohol? Hoy, gibang! Hoy! Hare! Alcohol ba? Ito, kakatol na. Ginagawa mo. Gibang! Hoy! Gibang! Dali ba, alcohol ba? Kaya ako ganyan sa Bulacan, babating katulan nagkakwana ko. Nagbutoy-butoy, oh! Pati nagkatulikan! Iyaya ko sa Bulacan, babating katulan yun. Kano sa akong likod, kano na dami? Tulang kayo. Kaambos gamay. Dere. Oh, diya. Bating katulan. Kadali lang. Tayo. Katul kayo, okay? Lang. Kayo. Kano ba, katulang, katul na kayo ba? Katul kayo ba? Lang. Di makaya, oy. Kano tigunit man kasi mong kamot, mutakod. Uy, mga kong gipakaw. Awa ka, kaya-aplas lang mo katul kayo. Ayaw, kot-kot sa imong kwan ba, kayo mo samot nagkakatulong. Kasi katulong asang, wala ka ba man imong gidala? Nakalimot to ba? O asa na butang to? Ay, Kita sa akong. abi, ako na po nang atong. Isang na ako ni. Ako na nang atong dali ba? Nakay, kanang kuhan lang, be. Kuhan niya, kanang, kanang pulbos ba? Naguta ko eh. Ba? Kanang pulbos niya ba? Dali, Dali, ba? Kay katulad, kayo. Ay, basta pula-pula na akong lawas, oh. Ay, dali, pulbos niya ba? Dali, Tanang. Katulad, dali, be. Kung saan na yung gila? Sige sa nita man magsinina ko kay musamot og mahanginan. Dapat ani oy. Kisa may unahon ako ikaw. Unahan tingali ko kay basta katulad. Likod ba kay likod na kayo. Ay katulad. Luz ka. Likod ba? Kisa may makapunta sa kuwapo. Ako na lang kala ko ako. Tinang katos. Ay sa kadali lang ako sa kung unahon ba. Sa kwan ba? Katulad na sa kuwapo. Kadali lang ba? Kayo ba? Ay ako sa kuwapo eh. Dali Akay! Pagkusa oy. Kusa man ni. Katulad oy. Wala mo din katos kaya ko ako. Ni. Dala. Kapit sa kayo. Dili mo til. Dili sa likod na kay katos kayo. Ako abot. Kuwasa niya, kuwasa ni. Dili. Asa ba hari? Amo taas atong bata. Hari, pagdali ra ko dili. Di ba masugo eh. Dali aba. Guys, abdo sa mo daan oy. Hari ba? Pagdali sa dili ba? Asa ba sa hari di ay? Amo ta atong bata to. Ayo ba? May tao sa ako sari. Asa man po kagikan di ay nakatakot men nung kasako men pagwa na lang ko ni duol mo oy.
Saan maninako ni? Ade! Katuwa sa skiban dito, katula to yung likod. Ano na to? Katula, oy. Katula sa kamay kung etin na katula gid akong likod. Yeah. Magaling na katula na kaila. Kating katula yun. Wala na lang katol. Tira, katul kayo. Isa ha? Usa man, ayaw gunit lagi si mo kung may matakdan ka ba? Katul kayo. Ato si kuya ni mo dito ka, ato dito. Katol kayo. Ato dito ba? Katula. Hali, pagdali kay katol na kaya. Unsa man na oy? Pablasi sa akong luyo be. Dali ah. Ako sa oy. Iya ako lagi basta. Butoy-butoy na akong luyo. Dali ah. Mga dosa oy. Dali ah. Ay ah. Sakdan ko kuya ba tugikan. Katula eh. Kunya ko. Katula eh. Tumpuk ko ba? Saan asal anak eh. Ya. Ang katong pulbos ba dada diri angal ko. Ay ya. Hina kami ang hina ta. Ay. Kasabi. Katol kayo. Ay, asam tegi kantahan na to. Gila, uy. Uy. Kamot ako po. Pre, naikain to, pre. Katol. Unsa pre? Naikain to ba? Naikain sa asa. Naikain to. Ay, sa kututa sa grip. Sa pre ka basta sa manay. Kututa sa ba? Kututa sa. Pre katulaw sa manay pre. Sa manay pre. Nakapay. Bisita niyo ba? Ay, Sa manay tilas? Kapas tilas ni. Kang kuan ni ganiya pa kang kuya. Kita ko sa ko. Mula ko na ko na bisita dito. Tambalan eh. Aday. Andar. Ako pre.